So kay kaning videohan niabot man ni 400 ka pin. Taysa guys, hunong sa tudluan ta mo unsaon pagkagibunsin. Tanaw guys. Kagibunsin technique times 2. Himuan ako nagtutorial sa mga small content creator kaning niabot lang siya 400 ka pin, malipayo na jud ko ani. So dali ra kay ni himuon guys. Ang una natong buhaton, mag-open tas CapCut, new project, dayon pangitaon nimo to imong na video. O nara. Ana add, dayon aspect ratio dire din ta sa TikTok 9:16. Then i-play na to ha. So dugay kayo. Dire ta sa ano to dapita nagsugod. O kana murag ni sugod na ni. Kana pagbuka sa baba ato din i-highlights tapos split tapos kani nag-una i-reson na nato ni. Taysa guys, hunong sa Kato namin itingog maong may tao na tutog hato dapitan ni aksyon kaputol. Balik ta gamay kana daw is highlights tapos split dahil paminaw na to. Taysa guys, hunong sa Kana diri na puta sibog ta gamay. Ano man to ni sobra di ay. Taysa guys, hunong sa tudluan ta mo. Diri man ta na to. Taysa guys, Pero murag suko mo kay kugnaw diri Taysa guys, hunong sa tudluan. Kato dito. Hunong sa Kana ni action check ingon ana kana ato nang split tapos kani sobra diri ni nag-una gamay ato din ning i-reson then i-play na to sunod din. Taysa guys, hunong sa tudluan ta mo unsaon pagkagibunsin. Daw balik pa daw. Taysa guys, hunong sa tudluan ta mo unsaon pagkagibunsin. Kana sugod na siya. Dayon Kagibunsin technique. dugay makay ni i-split na ta diri na dayon ta mo dito sugod. Kagibunsin technique times 2. Katon may taon natutog hato dapita. Kagibunsin technique. Kana pag-aksyon niya og kuan sa kamot tapad sa mga tudlo niya ato na ning split kani sobra i-delete na ni. Kagibunsin technique. Kagibunsin technique times 2. So taad kaduha na siya ning times 2 dapat kaysa ra to. Balik ta diri sa kanang nag-ana pa yang kamot. Dayon i-highlights, dayon split nya delete, play. Kagibunsin technique times 2. Kana i-highlights, dayon ato ang press. Mag-press. Pangitaon to hato di ani action chag lukso. Kana amur action chag tugpa di ay nara. Mangitaon na tong hani action chag tugpa. Kana dayon highlights, split nya kani nag-una, delete, play. Dayon kani sawa pa siya ni usab siyang pwesto i-highlights dayon split dayon diri pag action niya og tugpa i-highlights din nato ni kana ni action nagtugpa deleton gyapon nato ni highlights kani sobra ana ra kana pwede na nato na i-delete highlights tapos i-delete na sobra dayon kani diri atuan ning i-overlay daw i-place daw nato hatadapita dapat magsumpay. Kagibunsin technique times 2. Dito kani diri dapita ay sobrang dagan man layo. Dara naman to daw. Kagibunsin technique times 2. Ay sobra ra sibo gamay. Kagibunsin technique times 2. Kato pwede na to. Dayon highlights, dayon overlay gyapon nato ni. Dayon ato ning i tungod silang duha.
Dayon i-play. Nawa na sila tanan. Dayon i-highlights na to, pangitao na to ang remove BG nara nya auto remove. Dayon play ya daw. Isa ra gyapon kanina pud ang isa to aning i-remove BG. Nara auto remove o tulo na sila. I-play daw na to. Kana pwede na. Dayon daw. Maot pa gyapon kayo walay sound effects. Diri na to dapita ibutang to dayon add overlay may tatag sound effect. Ang pangitao na to ang ibutang na to nga sound effect. Ang ibutang na to nga sound effect katong BAM na nakoy na download ato diri mao ni. Kana aron buto jud kayo. I-add na to nya kay video man ato ning itago. So diri dapita to nitingo guys ani. Highlights tapos delete i-play. Kana pwede na. Yung sobra ato na ning i-reson. Unya i-timing na to ni diri sa pag-abot anang duha. Sobra ra kayo. Sobra gamay nindot to may action siya kadili. Kana pwede na. Dayon human maot gyapon kayo. Walay dust effect ang smoke ba. Way aso. So pangitao na pud nako to ang na-download. I-play daw na to ni. Inani dust effects na daghan sa YouTube. Dayon pangitao na to kadapitan ni gawas ang aso kana. Dayon split nya kani sobra diring gamay i-reson na to ni. Unya itungod gyapon na to ni diri sobra ra kayo. Sibog pa gamay. Daw i-play daw. Sobra ra gyapon. Sibog pa gyapon gamay. Daw ato na daw ning i-blend daw kuno. Dayon pilion din nato ning filter. Dayon diri na to ni ibutang pero dako-dako na to ni. Daw play daw. Daw tanggalon do na to nang ihang marka. Daw play pa gyud. Maot kayo. Dayon ato pa ning i-adjust gamay ang dust effects. Atong isibog daw highlight sa maklaro. Kana daw play daw usab. Daw play pa daw. Maot jud gyapon. Sibog na to gayon sobra na siguro to. Dayon adjust. Adjust pa gyapon daw testingan daw nato ni-play. Play daw nato ni. Daw maot pang gyapon. Maot ra gyapon. Dapat kana di ay. Murag mas bagay siya diri Play. Daw. Sabon do nato ni daw diri ang subline diri tas filter. Diri daw ta sa light. Kanay mas okay siya. Kani mga sobra ato na siyang i-delete. Diri kani split. Dayon kani split gihapon. Kana split nya delete. Natay sobra laging gamay. May gamay nara. Split nya delete. Daw play.
Para mas munindot pa gid ni. Butangan na to ni siya memes. Oh, kani. Ah, di ba? Kana dito na dayon kay taas ra kay to. Daw i-play. Sobra ra kaayo pod. Split nya delete. Daw i-play. Dayon. Nagibunsin technique times 2. Oh, mas okay siya inani. So, unta na human ninyo atong tutorial og follow and share